guys, good morning. makita nato dinhi ang dapit sa Bungkanag sa bukid sa Valencia guys. O ingon man ako sab ipakita ninyo ang bukid sa Kaburong nga diin makita usab nato ang Barangay Canlusong. Ug dinhi guys makita usab nato ang Bukid Udyong nga diin karon gihugopan sa mga tao pagtan-aw sa maong dapit. Akong ipakita nyo guys, no? Makita ang cross ug ang kanindot sa dapit niini. Hala guys, daghan ra ba ani manungas karon kay mag bikers ng uban. Kini may bukid Kaburong guys, oh nindot kaadto. Tan-awa guys. Gilibutan nig mga kugon guys. Arang nindota oh. Makita ang baka nga gipanigway ani guys. Makita usab ang Bungkanag oh, masudong nato ang kakahuyan. Og ang kawayanan ani guys, dinhi minamuha og kanang kawayan ani guys oh. Nindot kay tan-awon guys ang mga kugon nga magsayaw-sayaw. Nga gihuyop sa huyuhoy sa huyop sa hangin. Wow, kanindot tan-awon. Oni Udyong guys, tan-awa pag-ayo. Ug ingon man ang Bungkanag. Duol ra kini sa highway guys. Ato pong makita og madungog ang tingog sa mga sakyanan. Udyong Ocean Overlook. Wow. Tan-awa guys, makita og ato jung masudong ang kaanindot sa dagat niini. Una kong lagkaw guys oh. The place done. Okay.